Mukabat na sa 30 milyon ka litro sa tubig ang kakuwang sa produksyon sa Metro Cebu Water District kun MCWD matag adlaw. Kini epekto sa dry spell o grabing kainit nga dala sa El Nino. Base sa datos sa MCWD, hingpit ang paghubas sa tubig sa mga dam, hinungdan sa pag-ubusab sa produksyon sa ilang mga water facilities. Tungod niini, nakasinati na og putol-putol nga agas sa tubig ang moabot sa 35,000 ka mga panimalay nga naaubos sa service area sa MCWD. 30 million liters lang nawa na itong production, and that is a dako ng effect sa atong supply, no? And then magkakaroon dito no if magpadayon ba ni taas-taas o mubo ba. So we are on our feet, no? Monitoring this everything. Muabot na sab sa duha ka semana nga uga ang usa ka bahin sa Mananga River sa syudad sa Talisay. Ang maong sapa usa sa mga tinubdan sa tubig nga konektado sa Haklupan Dam. Ang Haklupan Dam usa sa mga tinubdan sa tubig nga maoy mag-supply sa mga kabalayan sa Metro Cebu. Apan tungod sa nagkagrabing init sa El Nino, inyong masayran nga sa ubang parte sa maong dam uga na ang yuta. Gani gipahibaw sa MCWD nga ana-ana sa critical level ang tubig sa Haklupan Dam. Direktang apektado niini ang mga kabalayan sa Talisay City ug uban pang bahin sa Metro Cebu. Matud pa sa General Manager sa MCWD nga usa sa mga tubag sa nasinating kakuwang sa tubig ang desalination project o ang pagkuha og tubig gikan sa dagat aron himuong potable water. Ang mga planta niini nga anaa sa Cebu City, Mandaue ug Cordova mamahimong makadugang og 30 million liters nga tubig matag adlaw. Dugang pa nga mamahimo na kining operational karong umaabot nga buwan sa Abril. Fine-tuning na lang in preparation sa commissioning. No? Naiusa sa Basak, for example, ang pipeline, pag-test kay naapay leak, so mag-repair pa or mag-refitting pa sila. So that's it. But anytime by April mo, kapaagas na. Kasamtangan nga dunay 8 ka water tankers ang nagsuroy-suroy matag adlaw sa syudad aron mag-apod-apod og tubig sa mga konsumidor sa MC, ilabi na katong mga anaa nagpuyo sa mga elevated areas ug bukirang barangay. Hangyo sa katawhan nga maghinay-hinay sa paggamit og tubig karong mga panahona. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.